Anang, ada siyang kwenta yo. Awan kwarta. Nag-imot kayo matanan? Na, awan mo't at talaga. Pangala ako maiti kwartak ngayon ako. Katjak pa'y mo't nakaapit iti mula ta anatag. Rason nyo kit di data. Imot kayo nga, anya data? Na, Uy, Ima, nag-alam ita sinilas mo. ginatang ko api lang. Ija ngay, Ijay ili. duwan sa matikasta nga sinilas mo. Talon sapay. Bagi akong data maysa. Itid mo kanya kon. Nya. Ah? Kursunadam ayat ay chinelas ko. Un nga rod. Bagi ko na matan. Kurso na dak nga men.